Unsa? Putlan tas kuryente, nay? O, Sara, oy. Kuwang ra nga ibayad ang atong kitas labada. Kay nibayad pamantas atong utang sa tindahan. Og nagluya sa tatay ni mo, wa ka pamanday. Moato ko silang Ma'am Concha. Basig doon na sila palabadahan. Kung doon naman, mabalik ko para bayad sa kuryente. Sige na ka, suwayi dito kaw. Hapit mo libo ang atong bayranan. Kadiyot, maligo sa kunay. Hamos pa kayo kung ikan ng limpyo. Mayon ang presko tan-tanawon nga moatubang sa mga taong dato. Asa naman sa kaha, Kutsa? O, asa pa? Syempre. Mula ka, musunoy. Nasad. Mangita og lingaw. Maulagi na lagi ba? Ay. Sige. Pero, tanaw na sa kwarto na. Kay gimingaw ko nimo. Oy, pagbudpud itong imo, ay. Hala no? Kung ako'y manginahanglan, dili ka, unya karon nga mulakaw ko, manghagad ka, bahala kas kinabuhi ni mo diha. Touch yourself. Hoy! Pusit! Ay! Touch yourself. Sa kanta ko, all by myself, ani? Paita bayhan na, Ay! Wala yung ka makasabot sa kong side ko siya. Busy ko sa negosyo. Mao nga malimtan ako usahay nga akong katungdanan isip ba na? Pero karon nga nakadungog ko og tabi nga may kabit ka? Kana ang di na ko madawat. Ha? Niyan ako sa tungod sa gate nila ni Ma'am Concha o ni Sir Paulo. Uy, hala. May apply man ang dako ang pagdahan sa gate. Ay, hala, sinang training nga ilang katabang. Mo'y may apply. Nang! Oy, ikaw mangguday na day Sara. Sibog sa diya day, kay mugawas ang auto ni Ma'am Concha. Oo. Oy, Nang. O, day. Unya, unsa may ato ni mo, ha? Nang, naa si Sir Paulo. May tuyo unta ko. Ay, si Sir. Naaday, naastirasa ay. Murara ba to sila og nag-away na sab si Ma'am Concha kay nagduda lagi si Sir nga may kapit si Ma'am Concha. Oh, unsa na? Salamat aning 2,000 nga imong gipahuaman, sir, ha? Dako naman kay ni sir. Pwede mag-usa ka libo lang unta to. Ay, diha na lang lagi na. Para doon na sad mo'y magamit human og bayad sa kuryente ba? Salamat, sir. Ay. Magulano lagi ka, sir. Tinutong gisulti ni ng training nga nag-away na sab mo si Ma'am Concha. Kay nagtuo ka nga may kapit si Ma'am. Ay, mo na'y pagduda na ako. Huwag manginaot lang ko nga di matinuod ang tanan kong mga pagduda. Kay kung matinood man ang tanan, buwagan gina ko siya Huwag magdakog lang babae din sa akong panimay. Sir Paulo. Ay, unsa, Dado? Ha? Unsa tong gisulti ni mo? Dado, pre? Kung tunay na akong amigo, ha? Lagi, pre. Wida, human ko makita ang auto ni Mariconcha tao na parking sa parking lot sa motel. Gitawagan tadayon ka kay sa gisudlan na mo sa akong uyab, nakita man ako ang auto ni Mariconcha. Gitawagan dito ka karon. Uy, asa man na dapita, pre? Uy, asa nga motela, pre? Kay, asa man na nahimutang? Kay mo anak ko labing madali, pre. Musuptoy na ko diya. Asa na, ha? Paridado? Salamat ha, Edmar ha, kay kilipay ko nimo. Una ko'y gusto nga makig-sex sa kumpana, uy. Ikaw nakikanahan ako. Kana tungod kay may kamuda sa kama. Salamat nining kwarta nga, gihatag mo na ko, ha? Ganahan yun ko nga, basta mag-data kay hatagan mo na ko ni mo kwarta. Syempre. Alipi. Dali pa, kay wa pa ko mamanti. Birahi ko pang last, bi. Dayon manggawas ta ining motel. Sige na. Dali, be. Ungaron ko na, be. Kalamit. Gana ka ron, ayan. Uy! Nakita Kinsa bang? Oy! Mga pulis!
Ha? Nara sila sing duha, sir, ay. Ang akong asawa na, sir, kanang nakita ang lubot. Ikaw na! Muna, kanang babae! Muna! Ikaw, Paulo? Ako pa to, pre. No, pre. Sos, ipapreso ko tong duha, ay. Okay ra, pre Ayel, oy. Basta di lang sa mangilabot na ako, pre Ayel. Di ba? Di ba, pre Dado? Oo. Oy, pre! Oh. Yan sa pre. Ano na, pre, ay. Basta yun sa double mangilabot ako, pre Dado. Di ba? O niya, may babae man kataon kang nahununaan ngipuli ni mo sumusawa di ba yan? Wala. Tagay sa ta. Kung mainom na to, pre Ayel. Ayaw, mas Tagay sa ta. Tagaan na nagtrabaho. Sige. Doon na, pre. Doon na. Apan. Sige na. Asa ka, pre Dado? Istorya niya. Sige, pre Dado. Pre Ayel. Oh. Doon na ako ipuli niya, pre Ayel. Pero Kinsa, di pa ako makasiguro kung iya ba kung sugton, pre. kinsa man ang babayhan na, pre. Ha? Sa mga dato na. Negosyante pa na sama ni mo. Di na kuha ng dato, pre. Di na kuha ng negosyante pa rin. Ang gusto na ko, pre, ka nang magkasinabot ming duha. Oh? Dili na siya, pre. Pobre na siya, pobre. Pobre? Oo, pobre na siya. Kinsa man na? Kita na ni mo. Mugong labandira. Sara nga anak ni nag-training. Naunsa? Si Sarah? Inyong labandira? Tinuod, sir. Hmm. Naluoy ko ni mo nga giluban ka ni ma'am. Buutan ka og ikaw ang mas dako og income kay ni ma'am, di ba? Kung sugton lang ko ni mo, Sara, ikaw ni puli na ako sa kong asawa. Pero sir, basin man og mangitaon niya og samok si ma'am ba? Basin nun niya iya kong ipapatay. Salig na ako, ha. Naway da utang may tabo ni mo. Panalipdan ko ikaw sa tanang gayon. Basta, kay ganahan sa paya ko ni mo, sir. Oh, ganahan sa day ka na ako. Oh, sige na, sugtan ako, ha? Sige na, desa. Sige, gisugot na ta ka. Ka na? Uyap na ta, sir. Yes, salamat de Sara. Ug ikan karon ay napag-share na ko, ha? Sampita na lang ko sa kungaan nga Paulo. Ug usbon ako salamat kayo. Daghang salamat de Sara. Salamat kay misugot ka nga manood ta din sa akong kwarto. Ug imo na sa ning kwarto. Ha? Kay kita naman ron, ha? Paulo. Ay, hala. Di mo ko gikakusukihakan. Kahumot ni mo, Sara, we. Nindot gidi ka. Dalibis ka. Paulo. Diritas ka man ako. Manghigda ta, ha? Sir. Sige na. Dahil Sara, Paulo. dali na. Basig sakit. Virgin pa paya ko. Virgin pa, Deka. Sa ato pa, ako pa yung unang makahilabot ni mo. Okay, hinayon lang na to. Tanas ka, ma. Dali na. Dali, Sara. Wow, kanindot ni aning batan ko ba? Nindot kayo. Napay boobs ni mo. Upit ni mo tuga. Nakuha ni Sir Paulo, tungi kayo ng akong kaputli. Humans na hita po, diyan ako sa iyang bahagi papuyo. Hangtod nga, nagsabak ko sa iyang anak. Bisag wa may makasal apan malipayon ko. Sayop man tuod ang akong gibuhat nga nagigtipon ko lalaki nga minyo. Pero, unsaon pa man, mapdos naman ko. Ug mahal na ko siya. Mga, wala ko'y mahimo. Mga mga kasama ang kaagi ni Sarah, dinining tulumanon. What's the style? Wa na mahimo i-style.